Nisaad si Kristo og kalinaw para natong tanan nga matod pa niya, "Ang akong kalinaw." Wa siya mingon ang kalinaw nga iyas kalibutan, kung dili ang iyang giingon ang kalinaw, "Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan." Karon ang kalibutan ang inahanglan og kalinaw. Nagkinahanglan tag kalinaw batok sa tali sa mga nasod, nagkinahanglan sa tag kalinaw tali sa relasyon nato nga nagpuyo dinhi sa usa ka nasod, dinhi gani mismo sa simbahan, og labaw sa tanan nagkinahanglan tag kalinaw sa atong kasing-kasing. Kining kalinaw ni Kristo, makita ni nato ang iyang gahom sa gihisgutan sa unang pagbasa. Si San Pablo ug ang iyang mga kauban, labi na gid si San Pablo, nakabaton og kalinaw ni Kristo. Sa dihang gibato siya, gibato niya, giguroy na siya ngadto sa gawas nga gituhoang patay niya, ga pray over sana, ga prayer, nagampo ba, community prayer ang iyang mga sumusunod ug mga kauban, nabuhi og balik si San Pablo niya. Pagkabuhi na niya, bangon na siya balik, imbis nga mulahos siya dagan para gud anang maigo tag kumo nga nang kulatahon ta nya makalikay or maigo tag gamay, unsa may sunod buhaton? Dagan gyud palayo ni anang nisukmag nimo. Pero sa una gisukmag ko dito, high school pa ko, dito sa may Tabuan aw kilid sa CIT, niinom ko og kanang nang butong butong nga kanang binaso. Pag inom nako, buto di akong likod, nabugwak ko nako ang butong, punan pa jud kog sukmag. Pero ang nidagan ang nisukmag, pag human nidagan siya ba, murag parigla ra gyud to. Ya, pag-abot sa akong mga kauban, "Wa ka maon sa ubod nako?" "Ah, sakit-sakit la akong likod." Ingon siya, "May gani kay dili ana, may gani kumo ra." Uso man ang ice pick sa una. Ambot og ngano sa kang gisukmag ko ato. Basig na identified ra ko sa ako mga higala nga duna sa mga record sa binuang. Mao na mudagan kita palayo sa diin ta murag gihulga ang atong kinabuhi. Pero tanawa si San Pablo og iyang kauban. Didto sila gi bato sa to Antioquia, Pisidia, gibato sila didto, unya giguroy gawas sa lungsod. Ang resulta hinuon, pagkasunod adlaw, sila sa Bernabe nagwali na sad didto nianing mga lugara, nangadto na sad sila sa Listra, ningadto na sad sa Antioquia, Pisidia, Iconio, nibalik ra sila og kuan niya, madasigon kay silang nagwali nga wa gyoy kahadlok. Kining maong kamatuoran na sinati sad ni sa daghan kay natong mga kaigsuonan, labi na mga santos sama sa atong santo nga si Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz. Sa dihang buhi pa sila, gihulga silang patyon, pero nipadayon ra gid sila himo sa ilang Kristohanong buhat hangtod yun nga gipatay sila. Be kamo kuno be. Pangutan ako no na imong tupad diha, ing na kung naimubato nimo, paduol ka niya o mudagan? Eh, ing na yung tupad, mudagan ka o mupaduol? Ang tubag ana, buang ka diha, dagan ta. Pero kung makasinati kas kalinaw nga gihatag ni Kristo o gikan ni Kristo, mao ginay tinuod nga mubuntog og daghang mga kahadlok. Mo na ang taong tinuod nga malinawon, di na gyud mahadlok. Mo nang moingon ko ron ninyo pananglitan, "Malinawon ka?" Yamin ka, "Oh, malinawon ko, padre." Ang sunod na pangutana, Di na ka mahadlok. Ingon gani ka hadlok, di pa ka malinawon, kay ang tinuod nga kalinaw mubuntog sa kahadlok, labi na kining kahadlok sa kamatayon, kahadlok nga mahagbong sa exam, kahadlok nga mabiyaan sa uyab, mabiyaan sa asawa or bana. Napay uban mahadlok nga masakit, mahadlok nga mapobre. Naa pa gani uban nga mahadlok nga mabatig naong, bati na daag naong, mahadlok pa gyud. Samot na gyung stress. Naa pa man gani uban mahadlok matiguang. Astilan. 70 na edad, magpa cute cute lang gyapon, mura lang gyapon bagits ba, short short, bisag kuyos na kaayo nya, magpa picture, magana-ana pas kamot, ana-ana pa din ako, galisod na giglakaw mo na, ana pa gyud, pabagits-bagits ba, aron ingnon nga batanon. Dili ay tug-an kita sa tinuod. Mao na ang kalinaw hinatag gid na ni Kristo. Pero unsaon man nato pagkaangkon niining maong kalinaw nga gihatag ni Kristo? Ang una, mohimo gitag desisyon. Matod pa ni Kristo, "Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok." Ato gid ang desisyon nga dili ta mahadlok, dili ta mabalaka. Nya unsa may itong iilis? Musalig ta nga si Kristo nag-uban kanato. Nga bisan pag ang kamatayon moabot nato, saw-on ra na ni Kristo ang atong kinabuhi. Basta nagsunod ta niya, saw-on ra na niya ug dad-on ngadto sa kinabuhing way katapusan. Sama aning ato karon dinhing mga giatubang, kining atong mga proyekto, minilyon guni. Di ta mabalaka, di ta mahadlok. Nay mo uban moingon, "Pader, ay gyud balhin ha." Nako, dai di mo balhin og mamatay ta. Padung man kita sa bahak or asa ta mabutang, balhin kita ani. Di na lang ta mabalaka ana. Mahuman ba ning projeka pinaagi ni Father Siano? Mahuman ba ni sa atong panahon nga kitang nagsigig tampo ani mga slots? Or ang muhuman ni ini ang next na nga mga generation or next na nga administrasyon? Mao nay atong dawaton. Pero mo lagi na sige tag pamalandong. Ug unsay gustos Ginoo karong adlaw, mao atong buhaton. Pananglitan moingon ang Ginoo, "Higugmaay mong bana." Ayaw na paghuna-huna, sige kog higugma ni, nya mag-abusar ra gyapon ni, nya dili ni nako siya sultihan, dili nako siya kasab-an, nya magsige mag-anad na lang ni. Ayaw ana. Ay na huna-huna sa ugma, ang pagtuman karon. Nya kada natutuman sa sugo sa Ginoo karon nga way kabalaka og kahadlok sa umaabot, maunay mohatag nato og kalinaw karon. Nya ang imong kalinaw karon mibuntog sa kahadlok nimo karon. Nya mao na itong batasan ikaugma, buhat na pud tas buhat sa Ginoo para anang adlawa. Di lang ta mabalakas ugma kay naa man Ginoo, uban man nato hangtod matapos nato ang tuig, matapos nato ang pila ka tuig, wa tay kahadlok. Muna sa pagampo bitaw nato sa Amahan namo, unsa man say giampo nato? "Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw." Na kanindot ana, karon ra gyung adlaw. Si Kristo sad nagtudlo sad nato, "Do not worry about tomorrow. Do what you can do today. Do not worry about tomorrow." Ngano man? Kay kining kahadlok sa tinud-anay lang, mga igsoon, kahadlok kini sa umaabot. Panagsara kaayo ang mahadlok sa niabot na. Kasagaran nato niabot na gyud ang ato dawat. Pero kanang kahadlok kana ginang umaabot. Mo na ayaw na lang naghuna-huna ang umaabot, pagbato na lag batasan nga kung unsay moabot atong dawaton, kuyog ni Kristo. Kuyog sa Mahal nga Birhen, kuyog sa tanang mga santos, uban sa gahom o grasya nga dili gyud matapos. Nya kun ana na nato maong pagbati, ang ato na lang buhaton, magsige na lang tag sunod sa sugo sa Ginoo. Inig ingos Ginoo, "Palit og slot karon," ay nakahadlok na pa ba kay kapalit og bugas ugma? Karon palit ta ginang slot. Ug ang imong available nga kwarta good for 20 slots sa atong SBF dag, tag 500 naman eh. Hatag dayon kag pila man ang 20 slots? 10,000. Oh, di hatag ka. Ikaw ugma putol din imong suga. Ay kaputol sa imong suga, ay lang sa gipatao daan. Kay total mabuhi ra man gitagwa ning suga kanang kurente, mabuhi ra ta eh. Ang kuyaw ang putlo ng imong ginhawa, kay bisag naa pay kurente, wa na gyud kay ginhawa. Ya, ana lang, "Lord, naputlan kog suga kay nipalit ko nimog slot." Moingon din na imong igsoon, "Danghag ka, nganong imo tong gipalit? Wa na hinuon ka dihay suga." Agwanta lang kag way suga. Nya, nahibuong lang ka nga naay nikalit og abot sa inyong balay kay naa kay package niya, gipakapinan og dollar check nga worth $10,000. Nya diin man to gikan? Di gikan di ito sa imong gitabangan sa una nga nahibaw gyud sa imong kabuutan o kamanggihatagon. Nakagrasya siya didto sa gawas nasod, gipadad-an kaniya. Nya human imo dayong nasinati ang kalipay. Nya pila man ang $10,000 i-times na nimo 50, pila man na siya? Huog na nag 50 baron. Oh. Nya pila man na siya? 10,000 times 50. Da, di lagi mo kibaw lagi. Pila na? 5? Mo, 500,000? Sunan gana, 500,000 imo dayong sukli. Imo dayon to siyang ipalit og slatanan, pero imo sang ipagabalik imong kurente, paayong imong balay ug uban pa. Pero wa na to nimo higugmaa ang maong butang. Ang imong gihigugma ang pagpasalamat ug pagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Mao nay nahitabo nilang San Pablo hangtod gyud sila nangamatay. Mao nay nahitabo nilang San Roque. Nalipay sila nga naay mga grasya, pero dili na namoy ilang gi mahal. Ang gimahal ang pagtuman sa sugo sa Ginoo hangtod sa kamatayon. Mauna ang kalinaw nga Dios nun. Manindog ta.